karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kining karaang picture sa kasal ba? Kining kani? Kinsa man yung babae? Mauna si Ma'am Laura, ang inahan ni Dung Hans. Oy, Yesa. Ay, naunsa mga ha? Kahilak kong kamanggol. Nga ano ka, oy? Ay, Yesa, ay naunsa ka? Ay, mihilak manggod ka. Nagdesi pagani, kagadi na unya karon, mihilak na ka di. Nilayan ako kapugan akong luha, lo. Naluin ako nila ni Hans o Kent. Ha? Ay makaluluoy yun ng duha. Kasi ako nang giingon, sila ang nagsaw sa dili maayong binuhatan sa ilang amahan. Babayidor di ang amahan nila ni Sir Hans o Kent, lo. Ay dili man. Ha? Ang atong nahibaw-an man God, nga unang hinigugma ni Sir Emilio ang inahan ni Kent. Nagkalagyo sila. Mao nga nagminyo si Sir Emilio ni Ma'am Laura. Apan nagkita ug usab sila sa Sir Emilio ug si Ma'am Gloria nga minyo na sa Sir Emilio ka Ma'am Laura. Ay niya maoto, nahigugma pa man di ay silang duha sa usag-usa. Uy, agisa, unsa man tawag ka, uy! Samot mang kagilak diha. Pasagdila ko, lo. Ako lang gisakitan sa gilanos kung mas kinikana nila ni Sir Hans o ni Kent. Ayaw ba yung pagsabahang misulti ko ni mo pahin sa ginikanan ni Sir Hans? Kaya gibauran na ba yung kuniya nga dili yung masulti? Ay, kabala ka, lo. Ato, ragyot di. Wala'y mahibaw. Mamayid sa ko sa luha, be. Nagkabuwag ding inahan ni Kent o ang amahan, lo. Oh, ug nakita ko nga nahigugma yun si Sir Emilio kang Ma'am Gloria ang inahan ni Ken. Ay pero pinanggasab ni Sir si Ma'am Laura. Aha? Wa ko makabati nga nag-away sila sa Sir Emilio ug Ma'am Laura bahin sa babae. Ay miabot na lang og 6 anyos na si Hans. Wa di gubot. Unsa man na sa Sir Hans sa bata pa siya? Ay normal nga bata. Kiato. Pero sa diyang namatay ang iyang inahan, sa nag-edad na siyang city na usab ang tanan. Lahi na ang dagan siyang munahuna. Inanay siyang maribildi sa amahan ug si Kent ang nag-antos. Ha? Makaluluoy si Kent kung sila lang duha ni Hans. Unsa, lo? Wa pagani yun ko makalimot nga usa ka higayon ni Ana. Naabda na kong naghilak si Kent. Ay, Dong Kent. Ay, ngano naghilak man ka, ha? Ngano nagkuba man ang imong duwaan nga airplane? Ikuba ni Kuya. Unsa? Ay, ngano man? Ambot lang. Ay, ayaw na paghilak. Ay, himuan lang tikang airplane na kahoy. Anong dili na ni maguba ni Kuya Hans ni mo? Ingon anak si Hansi ang manghod. Ay, kung maglagot siya siyang amahan si Kent, ang iyang pahilakor, kuhaan sa mga duhaan. Hangtod nga miabot si Tara. Nahibaw ko nga nakagusto si Kent sa suodi ang higala. Pero ambot ba? Kung sa gibuhat ni Hans nga sila naman ang nagkauyab. Unsa na may gibuhat ni Kent? Ay naan na si Ken nga magkaubos sa maguwang. Mao nga gibuhian lang niya si Tara. Kaluoy ko ni Kent. Dili ba
kamo magyud ang unang suod, no? Unsa? Olo, kami ang unang kaila ni Kent. Unsa masagahang tumong ni Hans? Ang iyang bugat na trabaho, iyang ipasa na ko aron. Ako na sa mga busy. Oh, maayo hinuon na aron makatuon ka sa iyong negosyo. Okay na. Kung maayo pa ang iyang tumong. Unsa magdi ang tumong sa imong hunahuna? Gusto siya. Ngawa na ko'y panahon para nimo. Ha? Pero kibawa kaya sa mas happy ko karon. Nga ikaw ang akong kauban. Si Kent ang iyang pahungawanan kay ubos niya siyang amahan. Mauna ang akong nakita. Ug natanom sab-saw na huna ni Ken nga kinahanglan musunod siya siyang maguwang kay mando sa iyang amahan. Hala no. Miot man hinuon ang akong dughan nilang duha. Ay pero hinaluoy sab ko ni Hans nga mabunog sa amahan kung mutubag-tubag na siya ni Ma'am Gloria. Ha? Ay ambot ba eh. Maglipog ko sa una kung kinsang akong labanan sa duha. Mao nga, ay adto na lang dug ko maglagot ni Sir Emilio. Kumusta man ang pagkaina-ina sa inahan ni Kentlo? Na, buotan gato eh. Parehas lagi ito ni mo nga hingatawa. Mura lang og, way problema. Lusam. Tulusan? Oh, Ano Hans, may isugo ka? Bisuod ka ba sa kwarto ni Papa gani ha? Aha? Bisuod ka ba sa kwarto sa kong amahan? Lulusam? Ha? Dong. Ay, mesod ko. Ay, akong ilili kung angay na ba rin limpyuhan o dili. Sige. Makalakaw ka na ro. Ay, sige, sige. Sunod ako ay isa. ha? Sunod. Oh. Naana. Mulakaw na ko. Dili ka mahimong mulakaw. Dili kasi Kuya Hans nga angay na kong sundon, Claire. Pero asawa ko ni mo, busa. Ayaw lang balik-balik ka. Mulakaw ko, kay mo trabaho ko. Kinahanglang ako ng balik-balikon. Kay dali ra kang malimot kung unsa na ko karon sa imong kinabuhi. Kent! Balik diri ba? Kent! Ma'am Claire, ma'am, inom kag tubig, ma'am. Nakakita ka ng ason? Nilayas na sad siya. O bitaw, ma'am, nakakita sa bitaw ko, ma'am. Nang ason pamahawa na mo din, Ibi. Ah, Dad imong anak sa layo. unsa? Uy, mapagan yun lagi dayo ng inosente. Nganong gablihan man nimo ang kwarto sa imong ginikanan, Sir Hans? Sud. Ha? Imo na ning palimpyuhan ako? Bisuod ka din no? Ha? Nga naman sud mo ko din nga mong gani ko yawi din Ayaw na lang pagpamakak. Bisuod ka din Og nahilabot ka sa mga perfume sa ako inahan. Ha? Tubag ako. Bisuod ka uwa. Abli man ang pultahan pagliso na ko sa doorknob. Gusto ni mong palutawon nga nalimtan ako paglak ang pultahan? Kuan bitaw, nang huam ko ni Lolo, sir. Hangtod si Lolo? Nadaanan nimo? Ingon anak mo ginagod. Basta dili nimo pasudlan ang kwarto. O magtutagid ang uban nga may gitaguan ka. Mao nga, sorry. Milili ragod ko. Wa ka muli lang. Imong gihilabtan nimo ang perfume. Para simhot ng gani ko nun sa humot sa mga pahumot sa unang panahon. Unya, Sorry, mahagbong maong nayab-an gamay ang sawg. o kung sirsod sa imong nahuna. May gitaguan ba ko nimo ang kwarto? May patay ba kong gihipos din Owa, sir, pero Pero unsa? gusto ni mong puyan ang imong kagahapon uban sa imong ginikanan. Ug mao kini ang priso nimo. Sa pagbati nga masukanon.
Kakuyog na mo manulti Ayesa. Dili man, sir. Ako lang gigamit akong utok sa pagsabot. Kung nganong, dili ninyo pasulan ng kwartuha, O unsa may imong nadiskubrihan? mga kasakit. Mga kasakit nga angay ng ilubong sa kalimot. Mga kasuko, nga angay ng buhian alang sa kalinaw. Tungod kay hangtod karon, nagpuyo paghihapon kas kagahapon. O kinsa nagsulti nimo nga nagpuyo ko sa gahapon? Ikaw ang misulti nako. Ang imong gipakitang batasan. Kay kun miling kawas pa ka sa sakit nga kagahapon. Nakita na unta na nako nga may pahiyom ka. Gawas na. Ikaduha, wa pa nimo buhi ikini mga butang sa imong inahan. Mao ni ebidensya nga gusto pa nimong gunitan ng imong kasuko. Gawas na! Gawas! Wa kay katungod nga mutuki sa akong kagahapon. Gigon sa manadi mo si Ayesa dong Hans. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!